Usa sa mga nagunang sagol sa kinaham nga kanunon matag panahon sa puasa nga binignit mao ang landang. Apan nasayod ba kamo mga kapuso sa proseso sa paghimo niini? Ato kining sairan apil na ang pagpanikay-sikay sa mga tighimo niini dito sa Dakbayan sa Karkar. Ani ang report. Landang here, landang everywhere. Ilado gayud ilabi na natong mga Bisaya ang landang nga mao'y nag-unang sagol sa paghimo og binignit. Dinhi sa barangay Mabugnaw sa Dakbayan sa Karkar, nahapitan namo kining kapin pa sa 20 ka mga tindahan nga nabaligya og landang. Busy kaayo ang mga tao dinhi sa pag-ukay-ukay kay niining panahon sa Semana Santa kusog gayud ang panginahanglan niini. Si Manang Arlene ug iyang mga kauban busy usab sa pagpanikay-sikay. Gani iyang gipaambit kung unsa ang proseso sa paghimo niini. Ang landang gikan sa buli, gikuhaan og panit o gibuwad. Ayagon, ununon, hangtod nga mahimong powder. Bas-on sa tubig ang powder o gibutangan og coloring. Humani ini, bagnason o linginon. Dito na kinilutuon sa kaha. Kanang milingin, ibutang nas kaha niya. Dayon, ikatotoo kayon, dabtag pila ka minutes ba? O kayon. Dayon, sige kag-okay, mao ni. Maluto na mo na siya, nahimong landang. Bantayanan lang nga dili madukot. Tasanin mo siya okay, kay buhan dili siya mudukot niya. Kana nagay mo ingon ani kay di ba ingon anim ni siya no, niglunod. Mailanan nimo siyang maluto kay nigukay ani mo ana o balihon o niya nigkaluto maingon ari na ni siya. Mao na ni himong para binignit. Gibutyag ni Manang Arlene ngang ilang mahimo nga produkto ipada sa carbon market ug ubang mga merkado publiko ug gibaligya sa usa ka gatos ka pesos ang matag kilo. Moabot nga to sa 15 ka sako sa iyang baligya ang mahurot ning panahon sa Semana Santa. Uban ni Lian Singkulan ug Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.